Malinawon ang bago-lang gitapos nga Palarong Pambansa 2024 nga gibuksan sa miaging Hulyo 9 sa miaging semana. Apan bisan panini ang Kapulisan pabiling full alert. Si Femari dumabok sa report. Ugma pa makabalik silang police offices ang mga pulis nga gidestino nga mubantay sa pagpaygayon sa Palarong Pambansa 2024 nga opisyal nga gitapos gabi. Subay kini sa tinguha sa ubang mga delegado nga ug mga adlaw pa mobalik sa tagsa-tagsa nila ka mga dapit. Tungod niini, pabiling full alert status ang kapulisan nga gidestino sa daghan laing dapit nga biliting areas o sa venue sa mga sporting event. Mapasalamaton ng Cebu City Police Office nga malinawon sa kinatibukan ug malampusong napahigayon ang 64th Palarong Pambansa sa dakbayan sa Sugbo ug siling ang mga dakbayan. Sa miaging semana, gawas kang Vice President Sara Duterte mitambong usab sa pagbukas si Presidente Bongbong Marcos uban sa pipila ka mga cabinet secretary. Gapong adlaw mitambong ang Vice Presidente ug outgoing Deputy Secretary Sara Duterte nga maoy nango sa opisyal nga pagtakob sa Palarong Pambansa 2024. Nango siya sa paghatag og award alang sa top 5 nga mga rehiyon nga midaog sa Palarong Pambansa. Cebuanos are known for their gabo, for one's culture, language, talents, faith, and family. It is the same garbo that we should always take to heart as we pursue life with excellence, integrity, values, and enduring love of country. Samtang ang pagpasundayag sa Best of Cebu Festivals mo imitapos sa programa. Sa grand finale, nango si Governor Gwen Garcia sa pagsayaw bitbit ang imahe ni Senyor Santo Niño. Tapad niya sa Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia. Ang 3 ka minutos nga fireworks display mo ay nagsilbing panamilit sa bag-ong natapos nga Palarong Pambansa 2024. Oba ni Cleofer Lumayag, Femari dumabok. Balitang Bisdak.